Uy, mga choy! Tambay dinag ko! Huwag halok, manhan. Ay, putang ina. Amo dyan nagdaldal sa kong anak ba? Nak! Nak! Asa naman to si Mamag Pap? Uy, ang baong na ko! Kailangan na dyan ako ng bikiro ng kong lubi ba kay dagan na kay puwak. Naunsa may ang motor, eh. Ngayon, dadaan namin daon. Hinawon po, 5 years man nakuha. Impas naman eh. Ma! Pa! Taysa, ako anak pa rin nanawag. Ako ang balon! Nak, Na, ni-eskwila na po tong anak ni Pareho. Tuloy bagbag lang agi ng mataan na. Pa, akong balon! simong inahan pangayo. Kunya pa, asa man si Mama? Ato sa unahan. Eskwila na adlaw sa Sabado man ron. Ay, sak na. Adlaw sa bado man ron. Wala may klase. Kabalo ko, giuto-utoro dyan na si Pareho na ba? Ingon si Ma'am, overtime daw na mo karon. Ikaw ha, mamak kayo aba. Ay, sige, yaw-yaw na pa. Asa si Mama? Dahian ulo oy, nakunahan. Ay, blood, magkay kapoy. Ay, pagmula ka ko, mato ko ka, Mama. Duda ko aning anak ni Pare ba? Panidaan ko ni asa ni padulong ron be. Kay luoy kasi Pare yung dili ni masakpan niyang anak eh. Pati si Pata na, giuto-utoro dyan sila na. Baon na gusto dyan ni mataan ba? Uy, Ma, akong balon. Uy, wag ka na ngayon sa imong amahan. Ana si Papa, sayo mo arad ako mangayo. Naunsa naman yung style ni. Kabalong ng hagdaw batag lubi. Nagsige na mong tukot-tuklo ni Papa. Eskwela na ko ba? So pakiraw kay kang anak. O dalani dito lubi. Naunsa ka na may noon mga kwarta kung gusto ba? Kwarta man ka. Baka kwarta man kang ibaligyan eh. Ang binalang lubi, Mami. Kaya ako ni Ibikir. Ikaw na ka, pag binutan dito sa eskwelahan, ikaw ang pag-asa mo. Lagi, Ma. Rock to the world. Ato na ko. Nak, ayo-ayo. Manangit si Papa. Nga pa, ato na ko. Unak, lubi man dala. Ano daw si Mama? Kay Ibikir daw ni. Uy, sino mong inahan ba? Pa, kasig na kay 10 pesos dara. Sa maning lubihan ni oy. Pa, iyato na akong balon na. Bili na lang akong lubi. Bantay ni mataan ni sundan ko ni be. Oy, Pirino, asa man ka? Oy, mga choy. Tambay dinag ko. Natag-an ko palagi. Nagani dyan sa mga tambay. Umuri na yung barkada. Eskwela lagi kay ting pasok na moron. Sa din pasok nga, Sabado man ron. Ano day Sabado? Oy, klase? Naman. Ay, nag-eskwela Pirino, sabay sa mua. Uy, asa man mo? Siyempre, mga ligo, tagsapa. Usa to ko nadungok, mga ligo sila sapa. Uy, kini, sapa. Unsa pa may gipaabot na to? Tara na. Nakay pulutan niya, Pirino. Ilim na, ah. Wa lagi. Saman. Tara. Na, wadyo ka bulo sila pare ani ba? Isumbong ko ng pare og mare be. Oy pre, oy pre. Basig nagdahom kag imong anak ni eskwela taron. Unsa ba? Plano-plano mga ligo dok sapa sa iyang mga barkada. Wag tayang bakaon. Han! Unsa man han? Alis ang dalabi? Unsa naman pud na? Kabalong na pa ko'y gitarbaho diri ah. Muka ko niya akong bana. Oy, saan? Imong anak ba, napabandlo na sad? Kani yung bataan ni. Bantay lang ni Ron. Tara, doon na tuhan. Bantay lang yung bataan Ron. Ulating ito mata ron. Morning, sapa. Pertintin awa. Tara, mga ligo na ta. Gaya oy. Mauman sa pahan? Apali sapa diri nga kalasangan man in taon ni. Paminaw na kuhan, murag naa na sila dira. Ang tulak kahan. Bantay na ni bataan ni. Tara na. Pasul-asul ka ang bataan ba? Huwag halok, manhan. Bantay lang gito bataan ron. Bakit ala ko to? Lunito nyo ako to yung wait. Tara na. Kanindot sa view diri ako eh. Mga ligo na ta. Tara. Agay! Uy, chika. Ayaw na ilaptiya. Kuwar na. Maayo gid na ni guro pang isa. Lupa oy. Kasi tuloy. Gwapa na nagaputi oh. Pagka wow. Kalami. Uy. Haha. Morning, chika. Ay, putang ina. Amo dyan nagdaldal sa kong anak ba? Pirino, na imong mamag papa. Sis, inyo di ko giilad. Wala man mo yung mga chika doon. Nak! Nak! Ma, pa. Karoon lang ka anak ka. Tapoy kayo mangitag kwarto?